Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y palay makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes og pitsa 4 na buwan mahigala sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Karon ang unang exactly usa ka buwan gikan sa pag-igo sa bagyo nga si Tino. Straight to the point. Tangkod na yun, usa ka buwan karong adlaw kay Nobyembre 4 man ang bagyong Tino o karon Disyembre 4, so usa ka buwan exactly. Human ni igo kadtong makalilisa nga bagyo nga nipabaha sa dakong bahin sa Metro Cebu. Apan doon na pa'y mga lugar nga wa pa mahuman ang clearing. Straight to the point. Sige pa ang clearing operations. Doon na pa'y mga kahoy mahigala nga nakababag, wa pa mahigala gyud in town wa pa ma-clear ang tanan. Wa pa makumpleto ang restoration sa kuryente og tubig og daghan pang mga pamilya ang wa pa'y pinuy-anan og nagpabilin sa evacuation centers. Straight to the point. Exactly 1 month karon pero nakasod sa mahigala sa Philippine Area of Responsibility. Ang low pressure area kon LPA nga gimonitor sa Pag-asa nakasulod na sa Pilipinas. Nahimutang kini kapin sa 700 kilometros silangan sa Eastern Visayas. Doon na kini high nga tsansa nga mahimong tropical depression sod sa 24 oras. Straight to the point. Batayanan sa di mahigala kini maong LPA, ha? Og hinawton ta mahigala nga ang atong mga kaigsunan gumikan mahigala sa traumatic nato nga experience atong bagyong Tino. Di na lang kita magkumpiyansa mga kaigalaan kay bisan pa man og mauni ang kategory ining maong tropical cyclone. Ang atong bantayan mahigala kanunay ang tubig nga ibugwak ining maong inani nga klase mahigala sa weather condition. Straight to the point. Muna nga magbaminantayon na gyud sa kanunay mga sukintig paminaw. Samtang sa Pikas Bahin Commission on Audit kun kuwa nakakita og lapses sa upat ka hospitals nga gipadagan sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo, labi na sa pagduma sa hazardous medical waste sa maong mga tambalanan. Straight to the point. Ikabutyag nga gumikan ni mahigala sa paglasla sa budget sa milabay nga administrasyon, hinungdan mahigala nga naapektaran ang pagmanage sa maong mga tambalanan. Straight to the point. Gumikan kay kadtong kanhi gobernador sa Sugbo, Gwen Garcia, dili niya priority kini mga higalang mga hospitals, ang healthcare sa mga taga-probinsya dili priority. Straight to the point. Katarig pagtagad rubutaga sa atong pabanuban usab mga kaigalaan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. iyang priority ang suroy-suroy Sugbo o karon giimbestigaran sab sa COA, Commission on Audit, kay doon na day suroy-suroy sa Russia. Doon na sa day kakulian to mahigala ang suroy-suroy sa Russia mahigala ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Mahiligon ginanig suroy-suroy mga sukitig paminaw. Ang kuwa mahigala may niingon doon na sa ikakulian to Straight to sa the mga point. galastuhan mga sukitig paminaw. Tagatanig pagtagad doon ato balik-balikan ng mga isyu sa Kapitulyo mga higala kay murag nabiyaan na nato ni. Atong giuna mahigala ang mga national nga mga issues. Unya daghan-daghan naman mga issues Kapitulyo mga kahigalaan. Nya kini ni ang ato ning hatagag pagtagad kay para nga sa pikas ug pikas nga habig sab inapart po ni Governor Pambari 4 kinahanglan nga mag-careful siya sa pagdumas Kapitulyo kay duna mga higalay medyo na-assign siguro nga maoy tigkihan niya. Bisag wa gi hinungdan mga higala ang kini ang wa gi enough nga cause mga kahigalaan kasuhan. So mo ni mga higalay tagaan pagtagad karon kay wa damha may higalang birthday ni Governor Pam nito milabay may higala nga mga simana. Onya duna mga higalay issue labot sa pagsulot matod pa og SWAT uniform ni Governor Pam Bari 4. Straight to the point. Agi pasakaan sa kaso. Niya pagilang issue may higala sa sea ambulance.
nga ang Camotes mga kaigalaan gawas nga dunay hospital dito kani mga hospitals may galag naa sa matawag na to may galag isla og imo nang kumpletuhan okay pero kinahanglan gyapon ka og mga sea ambulance do na may galay mga means of transportation nga moanhi sa mainland Cebu kay in kaso dili na madaan nila dito no kay limited man lang depende maguna sa bed capacity sa hospital indiken mismo gani gikan ka sa Leyte o gikan ka sa Mindanao ang kanang mga pasyente ari na tugpa Cebu gihapon kay di aman diri mahigalag ari kas public di aman ang Vicente Soto Memorial Medical Center di aman diri ang dakong hospital o gaingon ang mga private hospitals di asab diri mo nang anhen gina tugpa Sugbo bisa pag imo pa nang ayuhon tong mga hospitals but karon gitagaag pagtagad mahigalang Pambari 4 tong hospital sa kinani ang Camotes iya na ni mahigalang gipalambo dito but kinahanglan gyapon og si ambulance na kining maong si ambulance wa gini mahimo mahigala sa dugayng paglingkod ni kanhi Gobernador Gwen Garcia dili lagi niya priority ang health karon kay gitagaan man mahigala pagtagad ni Governor Pambari 4 astang si ambulance karon mahigala nga wa pa gani makapagawas og kwarta ang probinsya gihimuan nag-isyu mga higala ato ni tagag pagtagad ron mga kaigsunan ang sayop lagi yung pa mga kaigalaan nga iyan ang gi-announce nga naa natay si ambulance Onya kana mga higala para nila sayop na nga gi-anunsyo na mahigalang Pambari 4 unya murag mas dako pag sa Pambari 4 kuno sa mga kawatan. Ang Commission on Audit karon mag-uhay lang mahigala ni ana podoy. Nakakita mahigala og tulo ka mga buildings sa kanhi administrasyon ni Gwen Garcia, tulo ka buildings yun 50 million ang kantidad nga way gamit hangtod karon. Straight to the point. Di ka na may isyo kay doon na may kwarta sa katauhan nga nagasto. Ba't kini mahigalang si ambulance wa pa gani mga higala makapagawa sa kwartang Kapitolyo isyo na. Hasta mga higala ang picture sa suwat isyo sad. Ato ni tagay pagtagad robutaga mga kaigalaan sa banuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Unya timailhan ko no mahigala kadto den picture ni Pambari 4 di man dito ingon nga nagsulot kis Pambari 4 og SWAT nga uniform. AI ra di ay. Unya timailhan ko no na magkatigong-tiguang na di nakakailang nga kana AI. Imo la sa ipa-check daan panalitan kung di na ka makaila AI baka nagdi ba ipa-check nimo na may mga technicians. Katari pagtagad robutaga mga kaigalan sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sugid tigpaminaw, formal nang ipahibaw ni Cebu Governor Pambari 4 ang iya mga higalang matod pa na tradisyon sa provincial government sa Kapitolyo sa Sugbo nga panahon sa sinulog Grand Parade musayaw ang gobernador. Straight to the matod point. pa mahigala kay ni sayaw man to kaniadto mahigalas kanhi Gobernador Gwen Garcia. Karon mahigalan tuiga ni hangyo si Governor Pam didto sa mga contingent sa Dakbayan sa Danao nga sila may mo represent sa provincial capital. Unya ngadto na lang mga higala mo sayaw sab si Governor Pambari 4. Straight to the point. Isugot sab mahigala ang contingent sa Danao kay dili sila mahigala mo apil sa competition so mosayaw sila isip guest. Unya matod pa mga higala nga adto mosayaw si Governor Pam. Now kung sayaw lang okay mo po siguro si Governor Pam ug hamay maayo mosayaw si Pam o si Gwen. Sayaw mo to si Gwen, Pam pa ba di? Ato ni tagay pagtagad robutaga mga kaigsunan sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Nya point. kini po mga department heads Kapitolyo day. Kini ni ang nani ron nga ingon spam okay ang Danao lay pasayawon mo represent sa Kapitolyo nya na lang ko mo ipon sa Danao nga contingents. Malipay pud ani ang mga department heads Kapitolyo. Kay doon ako yung mga naistorya mga department heads kani adto sige mig coverage sa sinulog mga higala. Di lang pag-unsa di lang ko i-mention ang mga ngan kay nagbugulbol taon to na sa bida sukad-sukad paita ni di pa gud mga hinayaw nya mapugos mo gimig sayaw tugon aning Gwen. Naanad na sila day kada tuig mo sayaw sila pas tinuray lang kana ba mo sayaw ka kana ba kanang hinayaw gyud ka ba dansiros gyud ka mo ilang termino dansiros gyud ganahan gyud ka mo sayaw ana usay mo volunteer pa ni ka mo sayaw mi sir pero kana gyud mga higalang dili gyud ka hinayaw sab lain-lain mo gud tag talent sa gyud mo bitaw na nga kana na ang nabi tay mga Christmas party kani adto day bisa unsa nga party mas maayo na lang sa gyud nya
Pautan-on na to mga tao sa may inyong gusto sa parte. Kay nayusahay nga imong kuno niya. Sige sayaw ana or kanta. Na may uban gyud nga dili ilang linya. Unya murag wa gyud sa gana. Mapugos mahigala murag magbingit in taon ang naong. Kanang hinayaw gyud kandaan, ganahan gyud ka mo sayaw pag iyon nga nayaw ta, gana gyud na. Nagani uban bisag dili agdahog sayaw basta kay hinayaw gyud bukit-kitid bagid na mga higala ng iyang nga lapalapa. Pero kana mga tao nga di gyud ganahan sayaw, di gyud hinayaw. Lain ang ilang talent. Lain ang ilang talent mga higala nga ganahan nila. Lain ang ilang talent nga magkapakita sila og siga mahigala, kapakita sila og kinini ang matawag nato mga kagilagilas. No nya imong pugson pagpasayaw, mura bitaw kabantay ka nga mosayaw pugos unya murag kahilakon. Doon ako yung mga naistorya, mga department heads kanadto, dito sa Kapitolyo na mo sa paitan mong kahimtang turne. Mapugos yung mig sayaw taon bisag di gid mi hinayaw pero saon taman nga mo sayaw mo gyud siguro niya paapilon para bagid mi. Okay na lang na ang tag-gobernador gawin ka siya nga hinayaw ganahan gyud sa musayaw bahala na mahigala og ang iyang lawas makaigalaan og murag hinayawon og lawas gyud. Murag buyag mga higala og kinini ang musayaw na lang siya unsa ba ka nga nabakay contingents pareha man ang konray. Kanato na mas gawin sa una nga musayaw sa kanang nay contingent nga musayaw mo ipon na siya dito. Kay kini man mga higalang mga taga-Kapitolyo imong pasayawon na may mga department heads nga okay ra pon nga mosayaw. Naman po uban nga dili okay. Kanang mapugos na bitaw, maluoy man ka magtan-aw ng department head nga mapugos mosayaw mura magkahilakon. Ato lang agi katawa-katawa mga sukit dig paminaw. Parihar ko na mahigala ka na sa mga bata pa sa elementary pag sa high school. Unya pasayawon sa maestra mga higala, papilon gyud kag tinikling, papilon gyud ka na mga folk dance mga inday ha. Nakadtong mga hinayaw gyud daan, ganahan gyud na mo sayaw, na magi mga graceful kay sinayawan. Mahibaw-an nimo sa kanang sa lawas palandaan. Para sa nang Jesus minya, hinayaw man gyud daan. Names Ken Yunes, Bisas Gerald, mga hinayaw gyud daan. Kaya boy kini gyud mag-question hinayaw gyud daan. Boyke, Mikey, kini si Kwan, ikaw hindi kin hinayaw gyud kanay. Kini si Benji, sama gani iyang gusto. Og imo kung ipugos og sayaw kana bitaw dili hinayaw magtan-aw kas naong mahigala mo napugos bitaw gyud, maluoy ka mga higalang magtan-aw. Pero kana mga hinayaw gyud daan bisa pa kani labi nagmaka tagay-tagay na. Pero kana yung gahit yung kaglawas kay di ka hinayaw, usahay mo jam na lang pud ka. Okay lang po na kana mo jam lang ka pero inyong tag mo apil kag contest pa ita sa day. Ingon taon to mga department heads sa kong istorya mga higala di lang ko musulti kinsa sa paita bitan mo kahimtang turne wa gyud ko sukad sa una gani nga kanani ang eskwela pa ko di magi ko mo apil na ani karon na noon na narbaho na taning kalakiha bida mapugos bigit ta kay masuko mas guin. Ato lang tagad pagtagad do taga makigilaan sa ban-uman usab ning atong tulumanon ginyong tulumanon. Straight to the point. Kabantay mo bisag ni elementary high school gani kana mga bata pasayawon nimo papilon og sayaw. Di kuan gyud na kana nang dunay mga bata gyud nga ganahan, dunay mga bata nga di sige ganahan. Anya kini high school na panalitan dunay program kana mga maayong manayaw gyud mo volunteer pa na mo sir na may grupo sir pwede bang mo appeal mi ang program sayaw mi. Pero kanang di lagi hinayaw bisa pag imo na mahigalang guyuron lisod gyud na pero imong hulgaon nga grado mapugos in tawag sayaw nga wa kay grado na mapugos og sayaw pero sakit kay naong murag magbugulbul taon nya murag kahilakon. At tagad pagtagad ni Megala kay ni pahibaw na si Pambali 4 pag good vibes sa tagamay iandam na guto kuanems katong sulting governor Pamnems karon tao na tagad tanig pagtagad sa ban-uban usab dining atong tulumanon ginyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan kanhi DPWH Secretary Rogelio Singson. Kini ra ba Singson duhar ba akong giingon mga higala sa Independent Commission for Infrastructure nga medyo kailata mga higala og doon ta integridad
Number 1 kadto si Mayor Benjamin Magalong. Number 2 kini si Singson. Kini Singson mao ni Secretary sa Department of Public Works and Highways panahon ni Presidente Noynoy Aquino. Wa mawagtang ang corruption gihapon sa DPWH pero adtong panahon na medyo gakinto ang mga tao. So kini si Singson mao mahigalay secretary at that time sa panahon ni Pinoy. Mao ni silang duha nga akong giingon nga medyo makasalig ta ba. Karon puno sa man ang resign day. Ito si Magalong wa na. Si Singson gahapon ni submit sa iyang resignation isip membro sa ICI na unsa na ni. Straight to the Unsa na point. kay gipahimo sa ning Singson nga basig dili niya matuon ha? Ngano nga di na siya, ingon sa di na lang, mo undang siya isip membro mahigala sa Independent Commission for Infrastructure. Straight to the point. Kung saan naman mahitabo ining investigation kunuhay ining flood control. Kanta ni pagtagad do butaga sa tubad uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Congressman Barsaga mahigalaan nga igo lang mahigala ni sulti sad mahigala ni padayag sa iyang mga opinion, mo'y una mahigalang gisilutan. Kay matod pa ila kunong gipreserbar ang integridad sa lower house. Integridad kuno mga higala. Ang mga kawatan nga mga congressman wa pa gyud masulti hantud karon. Pero ang musulti mga higalag mong panaway sa gobyerno maoy unang gisilutan ha. Kanta ni pagtagad do butaga sa atong uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigilaan kanhi Senador Bong Revilla maapil sa plunder case nga girekomendar sa ICI nga ipasaka sa ombudsman kay kalabutan kini sa anomalusong flood control projects. Straight to the point. Giawhag usab sa ICI ang padayong pag-imbestigar ni Senador Francis Chis Escudero, Mark Villar, Grace Poe o kanhi Senador Nancy Binay. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan niya mabati. Exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa